Mga igsuon, panayoon ka sa Dios ang iyang walay puas nga mga panalangin alang ni ining bana ug sa iyang asawa. Santos nga Amahan magbubuhat sa tanang kalibutan, ang nagumang sa lalaki ug sa babae sa imong kasamahan, tinugdan sa panalangin alang sa kinabuhi gaminyo, nangamuyong kami nga mapaubsanon alang ni ining asawa nga karong adlaw nagiusa sa iyang bana dinhi ni ining sakramento sa kaminyoon. Mukunsad unta kaniya og sa iyang bana ang labing bugos mong panalangin aron mangalipay silang duha sa imong gasa sa gugma nga ilaha sa mga minyo ug aron madugangan ang simbahan pinaagi sa ilang mga anak. Ginoo, magdahig unta kanimo silang duha ug mudawog kanimo sa ilang mga kaduol. Malipay unta sila sa imong hinabang diha sa ilang mga buhat ug masayod unta sila nga ikaw nagauban